The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema o sa kaniluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Kini kanang tambok daw ingkwan teng bantay-bantayan jud ko ana niya ingara pod correct. Hello! Happy morning kanatong tanan. Maayong Thursday, Huwebes na Huwebes. Wow, bunga-bunga. Hello my love, hello manager. Kuyawan. Siloso pod, ingara po ning kwan. Pangit ba? Si Luso Jod. Handa ka tol. Hello! Wasagin mo yung may buntag. Good morning, Blasias. Assalamualaikum kanyo katan. Maupay na aga. Bunjuga. O sa itong mga soki, no? Wow, pagkalami na doon ka ayo. Halahungit. Kaon na. O mag-ampo, mag-pray, manguros. Hindi ka mo kaon dito. Gara po da. O siyempre, good morning. God bless. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow! Nalapunta sa programang Makalingaw. Pagkalino to kayo. Managingon nga. Smile, Jod. Samtang may ngipon pa mo, smile in taon mo. Ginoko. So, may diba? May ingon diri nga. Wala. Joke lang. Ano ito kinabuhi, diba? Lain pa sa inyo lang. Salamat naman. Good morning, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, Mindanao. Wow, diba? So, live na ko sa akong FB account, karon Lando Bisaya, diba? Siyempre ang programa, replay ni sa among page na mo ang 106.7 Marino News FM, diba? Siyempre ang among YouTube channel, o diba, type lang Marino News FM, o siyempre ang Zeno Radio apps lang, o makadugo na ka sa mga nindot kayo. O siyempre among text line para mag-greet ninyo inyong mga minahal sa kinabuhi, o inyong mga ex, inyong mga unsabal diha. Hala! Ang among text line ang 0975073036. Wow! Pagkaniot na buntag na pulo buntag. Inaot panta nga maayo ang panglawas. Nakaon na ba sa itong mga soking karinderya? Karinderya ito diya sa may Navarro, diya sa may Tumaga, diya sa may Rio Hondo. O diya sa may Dapit sa Southern City Colleges. Na karinderya diya. Sa akong soki. Sa akong soki. So, iyais karinderya. Wow, anasa naminaw daw kusog daw ko. Kusog daw kang Marino diya. Dabi sa Southern ba da kanana ko diya. Atom ko mukha ano sa kay siyempre daga laki dito mga criminology sa Southern. Ako ba yun at anasa di ba? Hello, good morning, my buntag! Wita mo sa ganyan lang, John. Siyempre, good morning to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Siyempre, sa mong pinilangga o butan ng mga estudyante. Happy morning! Wow, pagkanito ka ayo. Siyempre, good morning sa mong college president, Dr. Roy Valesco. Hello, sir! Yes, sir! Siyempre, good morning, Sir Roderick. Good morning, sir. Ang atong Vice President for Student Affairs. Good morning. Siyempre, good morning, Dr. Receloria. Good morning, atong Vice President for Academic Affairs. Yang Banat Receloria. Good morning. Ma'am Marnit Apit, ang atong din sa Kalusog Maritime Education. Happy morning, sir. Dr. Karin Chong, Ivan Chumadres, Monsica Bell. Good morning, Captain Edmond Laurente, Sir Spina, Sir Salon. Happy morning ka na itong tanan.
Hello, good morning, may buntag, Mr. Regan si Toy. O, diba, akong friend, ang atong head sa Student Mission and Scholarship Office. So, assistant si Mr. Ruben Cago, mga Cago family. Diyan sa Tumaga. Kay layo kay ng Tumaga. Diba, diba, layo ang Tumaga. Malayo pa ang Tumaga, di matanaw ang pag-asa. Diba? Siyempre, good morning si Abs at Chula diya sa Scholarship Office of Admission. Happy morning. Anak na ni siya ni Dr. Dawisa sa Aliwa. Good morning, ma'am. Pilis Agosto atong college. Good morning, good morning, good morning. Emma Pagluna. Sir Eric Villanueva, ang atong head sa Finance Office. Ma'am Norma Villanueva, Bis Chang, that's supply office at Tilibruas. Talbirar, happy Ma'am Lo Altar, happy morning. Ma'am Pilis Agosto, wow, happy morning. Majal Gonzales, itong head sa medical unit. Wow, nga ito nagibati mo. Magpa-BP na at sa clinic, no? Para ma-maintain na itong atong, di ba? Kaya baka ma-heat stroke ta. Sa ginawa ko, mutaas na atong pressure. No? Atong sweldo mo bo. Mutaas atong high blood pressure. Om na po si Dr. Carol Limoni dito. Wow, good morning. Ma'am Ellen Capasio, good morning. Mapia Luna, happy morning. Siyempre, good morning. Good morning atong mga soke. Wow, salamat sa kayo. Wow. Sa X1G po diyan sa Sambod, happy morning. Auntie Annabelle, Queenie Bell, Tinky Bell, diba? Happy Banco, Uncle V. Banco. Sir J.A., Sir Mario, J.M. and Gina, happy morning. Salam Margos, happy morning. Mga Dumabok family, Mother Gloria 3, happy morning. Kanatutan na, wow. Siyempre, good morning sa Prince Lechon Fast Food. Happy morning. Wow. Happy morning sa Prince Lechon Fast Food. Ma'am Dan White, Sir Delco Salem, Prince, Kenneth, and Precious. Siyempre, si Eileen, Aninyo, happy morning. Wow, dapat, wow, si Judian, si Henry, si Lynn, si Mildred. Siyempre, ang Chopper, si Chen. Wow, Prince Lechon, Tilawi lang. Di ba? Wow, ako mabuang ko bayot. Di ba? Napo diri, Sir Lando. Sir Lando, gahapon, Sir Lando, no? Gusto ko nang bumigay, Sir Lando. Gusto na kong bumigay. Maglaho. Kahapon, Sir Lando, gusto ko nang bumigay. Maglaho. Umanaw. Mamatay. At mawala sa mundo. Wow, ginoon ko. Ayaw ko. Pero kahapon lang yun, Sir Lando. Karon di na ko gusto. Kulirit mo yung gara po ka, mamabuang ko bayot na sa Ayaw og hadlok ka. Ayaw. Kay tilokon ta mo direct. Babalik at babalik ka rin. Kailan po ang Napoy nag-text, Sir Lando. Kung saan Sir Lando nga mabuhi ko kanang wala na siya. Di ba? Paano ko mabubuhay, Sir Lando, kung wala na siya? Sira ka, simple lang. Ginawa, tanga. Kiling. Di wala na siya. Ginawa ko, mabuang ko ba yun? Wala na siya. Di mo ginawa ka. Di ba? Butan na iday ko sa gadala ng ginawa ni mo. Di mo na kinabuhi, Tamay ta ko sa problema ko. Hello sa akong Lando Bisaya friends, si Jen Torion, si Sam Maramara, ang akong batchmate, Susan Leyte, si Edeline de los Reyes student. Good morning po sa Lando Bisaya, si Emmeline Tanael Cobinarapi, o si Wismon Statam. Wow! Good morning po, Kasisid. Pa-shoutout po sa mga driver din sa Barangay San Roque, Kawit, San Jose, Guso, Malagutay, Talon-Talon, at Upper Calarian. Salamat po, Sir Orlando. Ingat si Wismon Statam. Wow. Kunitin ang sedula. Salamat po kayo. Inaot pa ta nga dili mo overpricing, ha? Bantay lang joke mo. Joke lang. Hello, good morning, may buntag. Katong masuki diya sa may Barangay Aguada, Isabela. Wow. Natay ba kung ano? Kay Sabat yung kayo. Di ba? Sila sa Balibalono, sa Begang, wow. Sa PSP Gulayan. Kuya Ron Maleon, Ron Cross, sa Batating Paisal. Happy morning. Earl Dumic Tarusa, mga Tarusa family.
Ay, nandiyan mga bayot diri. Ingon ang bayot isa ba? Uy, bayot. Dali. Uy, bayot. Dali sa bayot ba? Mag-chikat ha? Oo. Pwede bayot ka lang. Pwede bayot ka lang. I-describe mo imong first time ba? Ingon po lang bayot. Ginoon ko bayot. Uy, kanang sakit gayod bayot. Muagas ang dugo. Agay. Aroy. Giduot na sa diyot. Dito ko sabot yun. Kanang imong bation, sister. Ano siya? Ana day na, no? Basta ko giduot. Sakit. Aray. Gidugo pa diyot, sister. Ginoon ko aray ba? Ayaw ba? Ingon ana day bayot, no? Basta mag-blood donor. Bayot ya. Ulay bayot diri tol. Yung nana, di ba sa mga blood donor, oy, sa Red Cross ba, kung na-donate kag dugo, ingara ka, oy, iduot, ikaw pa kung muagas ang dugo. Sige daw, di ba? Nana din na kinabuhi, oy. Correct. Uy, naputoy bayot pa, naputoy bayot. Uy, bayot pa. What? Nay, first time na ko nakasulod og gay bar nay gabi. Nay bunga jud ka nay siningitay nay. Siningitay da nay, Jesus Ginoo ko mga bayot nay. Nagsiningitay jud ang mga bayot nay, tag-as kayo nay. Ginoo ko sa gay bar nay. Ingon po lang nanay nga, singgitay mo lang? Oo, singgitay mo lang? Kisa may gusto mo singgit dito? Kisa may gusto kayo mo singgit dito nga bayot dito, anak? No? May lain pa na si tatay. Feeling Very much! feeling Aray, mabuang ko, managhantaan ni Ginoo ko. Bayot ya. Ulay bayot diri tol. Ulay bayot diri tol. Ang sarap mo tol. Oh, wow. Uy, nariko na ni mga kong bagoong ko, Angie Cash. What? Oh, correct. Hello, good morning. Happy morning, rest. Everyone, keep safe. Always ikong si Connie Dublado. Desa Sogod sa Nolita, akong si Sirakas. Good morning, Sir Visayas. Sinong Monday Malabag. Diya sa St. Joseph Townhome sa subdivision diya sa Tanang Sura, Quezon City. Happy, nung Monday, happy. Kung ka na siya, brother-in-law na ako na. Ate Edo Malabag, Kyra, Christoph, Bethany, happy morning. Ingat lang, Jodo. Mga kanta. Kanta. Kanta to, oy. Hoy, ayaw mo si katulog, oy. Ayaw mo si katulog, inta, pagmata na, manaingon nga, don't sleep too much. O, diba, don't sleep too much. Enjoy being alive. Enjoy being alive and productive. Okay, there's a plenty of time to be dead and definitely sleep forever. Kanta. Una na ng kuan. Okay. Kanta. Yes. 0994. Yes. Wow! Happy. Dako ang kausapan, ang kaning hambugiro ni kalit kabuutan, nausap ang batasan, magising-isig kon masugatan, sa una dili katagdon, kung magtagbo magmugtok lang ang naong, pero karon lahi na pirti nang maayo ha, kay niinta di ay sa politika. Ang natingala kay ang tanang silingan iyang gipanglista, hatagan ko nog kwarta, kinilo nga bugasod ang dilata, daghan kaayok saad, problema sa lugar siya'y musulbad, nagpakaaron ingnon nga mapausanon, aron sa eleksyon siya'y pilion. Ambot nga no, dili masagtanan mga kandidato na ay uban tinuod nagserbisyo,
sa atong gobyerno. Apan ng uban, ang kakurakot dili na malabuan. Magsigi og pasalig sa katawhan, pero walay natuman. Daghan ang natingala, kay ang tanang silingan iyang gipanglista. Hatagan ko no kwarta, kinilo nga bugasod ang dilata. Daghan kaayog saad, problema sa lugar siya'y musulbad. Nagpakaaron ingnon nga mapaugsanon, aron sa eleksyon siya'y pilion. Ay, ay kalimot sa eleksyon! Oh, kung ako'y mangurakot, ay mo kabalaka, kay bahinan ta mo! Kanang inyong dalan diya! Amayo, gubo na ko na! Kuya Juan! Ayon ako ng karinderya ni Iyay! Ambot nga no! Dili man sa tanan nga kandidato na ay ubang tinuod og serbisyo sa ato ang gobyerno. Apan ng uban, ang kakurakot dili na malabuan. Magsigi o pasalig sa katawhan, pero walay natuman. Paon sa kampanya, perting maayo ka, mudala og istorya. Problema sa katawhan, iya ko no nga solusyonan. Hoy, mag-abot, makiglamano mo gunit sa kamot. Manghatag og kwarta, sa pita ka mukuot, og madoyon ingon ayaw kalimot. Ambot nga no, nga di matanan nga kandidato na ay uban tinuod nagserbisyo sa ato ang gobyerno. Apan ng uban, ang kakurakot dili na malabuan. Magsigi og pasalig sa katawhan, pero walay natuman. Daghan ang naigo. Joke. Wow, Jenny Garcia, Ilaylo, di ba oh? Wow! Ingon si Wismon Iswaram. Long live mga members ng Tyro GNP, Sigma International Fraternity and Sorority from Tango P Chapter Tabuk. Salamat! O, di ba? Wow, congratulations. Siyempre, good morning, Mami Tili Sitoy. That's the Barangkawit. Happy morning, mga sis family. Ando Eshin. Arnel Sitoy and your family. Happy morning. Wow, best for President Albiar. Happy morning lang. That's the Lacon Village Home. This Pilar Flores. Ate Piet, si Ate Piet Pyron family, happy morning sa Ayala, happy morning. O, siyempre mga tuloy ko ng puli, happy morning, Ate Mercel Lumbari, sa Mampang, mga Tanog Nunez, o, diba, happy morning ka na itong Jerry Garcia, diya sa Tumaga for Centro, happy morning ka na itong wow. Siyempre ng mga soking, mga vulcanizing shop, diya sa Tumaga, diya sa Kabatangan, happy morning ka na itong Tanaog, siyempre, happy morning. Kay daw ko happy morning, Mami Argent Fajardo and Auntie Chanable Fajardo sa Skybox Coffee as well as Batchoy. Si BJ and MP, happy morning. O, yan ganito kayo, nasa upper door niyan. Happy lang dyan ka na itong tanan. Wow, wala solong na mga kapatid. Sa kapit na sa panahon, lamig ay higop og matcha. Diba? Oh, correct, happy morning na dyan. Daddy's Menyosa! Happy morning, Daddy's Menyosa. Nasa Ilobres Zapatos, happy morning ka na itong talangit na lang. Wapag ganito. Kaya naka-power max man. Power to the max! Pag kanino to kayo. O, diba? Basta mo kalimot na. O, power to the max. Wow, power to the max. Coffee blend. The herbal blend. Coffee mix with stevia. 1 minute kayo. O, palit na. O, power max. O, siyempre, my skin is so... Parang artista, ano man kayo naka Skin Max soap. Wow. Oh, coated soap mo. Oh, di ba? Coated sa artista. I love it. Talaga.
pagkalami jog kaayo. So na po yo, the Power Max capsule. Wow! Pangpatagalan, no, di ba? Oo. Pangpatagalan kasi minsan po kasi minsan po ang buhay ay parang kinabuhi mo, di ba? Kinabuhi, no, di ba? Lisod talaga, lisod at mahirap, pero kailangan natin ang kinahanglan na magsisikap tuloy ng paningkamot para mo asenso punta gamay ng konti, di ba? Oh. Ay, feeling Kung iniisip mo ang una-una, nalibog na kag nalilito, tandaan mo lang, ito atiman nga sa lahat ng tanan, maliit man o gamay, sabta at intindihin mo na lang. Tapuin naman ako! Damo na ako stress to! Hello, good morning, may butag, di ba? Di ba? Wow! Good morning. May butag, GNG, tuloy may kaso, good morning, good kayo, wow! Di ba? Sir Paul and Ma'am Chris Crasto, good morning! Di number 1 tailoring sa Moga City, happy morning, nadyo ko may labang Chico sa Bundol, Papa Chino, Bibi Chino, happy morning! Siyempre, si Densyo, si Jake, happy morning, Kuya Longyer, siyempre si Auntie Nolpa sa GNG Touring by Castro, wapag ano ito kayo. Hello, good morning, pa-shout out po, sir, taga Basilan, nagkanta og, di ba, wow, si Del Belia nagkanta og Nevermind. Mo kung sakit-sakit sa ulo. Nevermind daw, nagkanta si Neo Colors. Nevermind her, daddy. Ay, hala ko na ikaw. Hello, my Siyempre, good morning, may butag sa Infinity Salon Barber Shop. Happy morning, si Angel Milano, si John Teddy Jimar, si Uncle Modi, Uncle Richie, o si Mr. Mionsa. Infinity Salon and Barber Shop. Di pa kanito kayo. Ang saad, ang saad, Alala, katawan ako ni siya. Wala ta, malikala. Wala ta, kanyot sa. Wait lang. Hello, good morning, may buntag. Diyan sa Magay. Happy morning daw sa diyan sa. Siyempre diyan sa Magay. Diyan sa, siyempre diyan sa may Bagsakan, si Uncle Wiwin. Happy morning. Diyan sa Tos Market ng Hamja, Italy. Sa siyempre, diyan sa store number 13, mga Enriquez family. Wow, pagkanito tayo. Asara tong rapapam-pam-pam. Yes! Di ba? Correct ka pina. Request lang, di ba? Pagklaro ka. Sa nasa basta, diri na sila sa Marino, lingaw kayo sa gitna. Pangit. Yay! Don't panic. It's organic. Oy, among t-shirt ya dolalan, don't forget, yes. Daghang na problema ang mga nitagam, kay ang saadang turon wala gyud na tuman, dili siya makimutang nangitang katawan, kay ang mga tao ilarang gikalimtan ang saad, but ang saad, but ang mga katawan magsigi og paabot ang saad, but ang saad, but ang mga katawan in town nagkagubot ang ilang mga saad, dili na tinuod kay wala pa gyud nakimo sa ato ang karon ang mga tao dili na mo tuo, ang mga bakakon dili angay ibuto ang saad, but ang saad, but ang mga tatawan wag sige og paabot ang saad, but ang saad, but ang mga
mga katawan inta nagkagubot. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, hi. Hi. Whoa. Daghang nailat sa ilang saad, problemas na sod, wala pagyud na sulbad. Maong di na magpadala sa ilang istorya, kay muda og kalitara sila kamnesya. Ang saad, but ang saad, but ganagtabagawan nagsigi og paabot. Ang saad, but ang saad, but ang mga katawan intaw nagkagubot. Oy! Rapapampam. Oh, di ba? Pag init sa kinabuhi, no? Tanaw. Ay! Oh, di ba? Oh, nindot sa kanta, no? Dapya. Hello, good morning! Ni Sosi Pahara Jimenez, good morning! Og si Sir Joel Palikti Labiaga diya sa Pagadian City. Oh, the lady in red. Salamat, Kinoko. Ah! Og siyempre, good morning, may mutag ha. Di ato masoy Rafi Guanzon. Di alam mo, Lina, happy morning sa Lostre. Sa di sa Tulina, sa Divisoria, happy morning. Sa Tumaga, Matuod, hello, happy morning lang. Ako mga soke ng mga babae nga, wow, gusto kayo magsumba every Sunday. Ay, diba? Og siyempre, good morning, may muntag, Mother's Day, Jawarday, good morning. O si Ate Ban Magkadar Tumanda, si Bebes Sangday, Ate Bit Parilla, happy morning. Wow, good morning, Mami, Darna Padul May Apaw, si Idol, o Makoy. Og siyempre, atong mapinalanggang driver, buutan, Jory Balome, Di Sebastian, Don, Jula, Joven Benz, happy morning, kanatutan. And siyempre, to all the living things and non-living things, happy morning. Shout out, Migo, taga-Pagadian, watching sa imuang live. O, correct, o, diba? Sa Pagadian, o, diba? Ay, nakakaunan of lechon. Happy morning lang, Joe. Correct, o. Wow, kay Webes ka, Rod. It's Sub-Saharan, Mindanao. Wow, what a nice place. Wow, happy morning lang, Joe. Correct, o. Ala. O, murag saba na Joe kayo mga kuano. O, saba na Joe kayo mga dala nun. Ano ba? Ay, ang saad. But, ang saad. Ay mo kabalaka, mga coming soon. O, diba? Ay mo kalimot, ha? Ay kalimot ako, ha? I will run. Mudagan ko, ha? O, mudagan ko. O, mudagan ko dili sa Zamboanga City soon. Diba? O, What? mudagan ko nga naghubo. Ay, feeling. I love it. Pantay ni Ay, feeling. O, kuyo na ko mga OJT sa Dimek. Ano ba ito? O, siyempre. Okay, Webes ka ron. O, it's Thursday. O, tingtera, ha? Tingtera maisin ron. Bawal mapikon, ha? Bawal man siya. Sa April Fool's Day. April mga binabangbuang lang nga istorya. Ang motopas mo. Hala na dyan giandam ni Angko Ruben, ano? Para karong adlawa ka na itong tanan. Hala si Angko Ruben. Ato ng ilamba ibunat labyog ang mga musikang Bisaya nga haom jud sa dughan sa tumasong tigpaminaw. Hala. Sulong na mo sa kalendarya ni Iyay diha sa may Southern City Colleges. Unsa inyong sudan diha? Hala, sige na siya kita ko mga anak siya. Ibray ko Diyos ay siyang tantan. Regine! Mindanao. 106.7 Marina News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkalami, Jod ka, Joe. Ano ka na?
Joanne. Oh. Wow, hello, good morning, my buntag na Bisaya. O, di ba pa, shout out daw. Ang kinabarangay Mercedes, Sarah family, Bueno family, Rivera family, Toribio family, Yuwawan. Thank you so much, na Bisaya. More power and more blessings. Marino News FM family. Wow. Salamat kay Ma'am Judith. Bueno da sa Mercedes. So, ito masok sa Mercedes, ha? Si Banay Kapitan, labi na sa Camp Abindan. Happy morning. Wow. Kuya Juan, happy lang, Jude. Kuray ko. Aroy, mabuang ko bayot, di ba? Oh. Laag na. Hapit na, Jude. Oh, hapit na Holy Week, no? O, iandam na, baira na lang inyong mga kaguran. Ginoo ko, kay mabuang ko bayot. Di ba? Nas kinabuhi, oh. Aray, anad sa, oh. Na po diri, oh. Suko, ay, di ko, kaya, nasuko na siyang uyab. Di na pwede na sa, oh, correct. So, nasuko na siyang uyab. Oh, siyempre, siyempre, oh, kay Webes karon. Oh, nagpaabot sa inyong kapalaran, karong adlaw. Oh, ani ana, oh. Ani ana atong kapalaran. A few moments later. Mga maupay. Oh, mga maupay itom og kigol, mapay magpa-short og mugbo. Correct. Anak sa kinabuhi, no? Oh, nagpaabot to si Iyay, ano, si Kuya. Ready na ko, ready na ko, May Ares! O, diba? O, si Ares. O, diba? Sa to si Ares. O, si Ares. Hoy, karon Ares, so kanang imong dili mayo papakita imo karon sa imong gibati karon. Mo na maka-apektar sa imong social and emotional life karon. So careful lang John. Lang careful ko sa mga problema Ares, ha? Labi natin problema o natin problema ayaw na to ano sa social media kay Ginoo ko mabuang tabayot. Kudyawan, di ba? Oh, sa imong gumakaron, dili ito posible karon for you to reject the love that grows inside you. Wow, bongga man ka. Dapat makita daw, you have to find the courage karon and do something about it. So make the most of it lang to ka, Aris. So sa imong karakter mo karon, don't live in the wrong for too much friendliness karon sa imong workmates. Kayo ba? Too much friendliness is bad for your health. O, di ba? Kaya usay mag-close na kayo, ano? Mawala na ang respeto. Laban na ikaw ang manager, ikaw ang leader. Tungod sa kamigo na mag-abusar na. So, demand some respect lang, Aris. Sa iba na mo kayo karon. Importante ito nga imong express imong opinions karon. Opinions. So, di na close, ha? Open na siya. But make sure you will receive with a positive attitude. Discussions are good for nothing lang. Taurus! Hoy, Taurus, no? You will finally leave some negative and stressful moments and give away period on a roll karon. So, karon na, wala na ka-stress. Now, you can relax karon adlaw, Taurus. Wabungga man ka, Taurus. O, di ba? O. Hoy, nakalimot ako na pagkipadala dire. O, kang Aris, ha? O, ang uban nga Aris karon, ang katong Aris, na Aris, so, maswerte daw karon ang uban nga Aris. Maswerte karong adlaw. O, makita kag 1,000 peso bill. Wow! Oh, makita kag 1,000 peso bill. Nato nga sa dalan. Oh, What? Na pagpunit nimo na 19-wheeler nga truck padulong, dili naligsan ka. Makasapi ang punerarya. Ayoko. Taurus, kanong sa imong gumagana Taurus, no? You will meet some opportunities kanong adlaw in love department. Wow, na day love department, physics department, chemistry department, o diba, PA department. So you will afford to do this again. Oh, trust yourself lang. Para sa imong karir di ba mo karon? Karong adlaw the good day nimo to some planning in regards sa imong freelance project. So make the most of it lang. Wa ka, ha? Sa imong kayuhan nimo karon, one chapter sa imong kinabuhi, now man, life ends karon and another one begins. Wow, bungga. So make sure lang nga you learn your lessons lang.
O, katong uban nga Taurus, no? O, katong Taurus, alang kanimo nga single karon. O karon, wadyo kay kasulay, sulaye, o. Sulaye daw ang sumpa sa kamalasan. O, kaon daw kag isa ka kilong ang palaya. O, usa ka basong ginamos. O, 5 ka kilong sitsaron. Oh, kay mao nay sumpa sa malas. Oy, Gemini, kanang dawa, you have too much work alone left to do at home, kanang adlaw, Gemini, ha? So you have to ask your friends from help and have fun while you work. Oh, para problema. Para sa imong gugma karon, Gemini, don't let trust. Ayaw ito ka na mapagsalig o ka ng security party karon, play a dirty trick on you. Wow, bantay, ha? So be more interested lang in your partner's activities. Para sa imong career ka ba mo karon, dito ka, you cannot able to stand out karon at work unless nag-enjoy ka o nag-enjoy ka sa imong trabaho. So try lang to keep a positive attitude towards it lang para wala problema. Para sa imong kayo karon, listen, it is hard times. Bantay-bantay na ka, Gemini, ha? Wala nga mga iya kag support sa imong family karon and friends. Forgiving is a virtue that you can develop. Wawa bungga man ka. So katong uban nga Gemini. Makadaog nagka-grapple karong adlaw. What? Tanang expenses bayaran jud. Diba? Stay in a nice 5-star. 5-star hotel. Katong naguba na atong linog atong dito sa atong adlaw. Joke lang, ano siya, no? Hoy, ay kaniya, mapas mo na, joke lang nga, pagka tinudoon ninyo, ang garapon mo. Magbuang na Lando Bisaya, ginoo ko. Hoy, Cancer! Ayaw ka, don't be so intense. Ayaw kang intense. Dapat in 20, in 30, ano lang tense, kita, napulo na kiling. The world is not there. To tell everyone how important you are, di ba? Dapat you have to control yourself lang. Think twice lang before you do anything. But sa imong gumaganon, you are complicating your mind to tell a special person about your love. But actually, kanatawa na closer to you than you imagine. Wow, bungga man ka. But sa imong karagdaban mo karon, try lang not to say or not to give negative, observing the development of your project. Ayaw juda. You have to think positively. Ayaw mo, nakita tanan din, ba no? Kasi mabuang ko bayot, di ba? So to think positively and things will turn out right. Para sa imong kayoan karon, Cancer, kanang pinaka the best job nga butang sa kalabay is not always the easiest. Dili ka na sayo na. As the saying goes, if you don't succeed, try. Again, di ba? So make decision with your heart. Wow, bungga. Katong uban nga Cancer karon. Congratulations daw. Mo graduate na ka sa imong kursong secretarial for 5 years. Kunya gidid-an ka sa imong doktor pag-inom kay na kay Cancer. Gitagalan na lang ka og karong March 35 na nagagoto. March 35. Didi ay April na baleta de April 14 lang ka to. April 14 lang daw kagoto. Hoy, so mauna atong first set. Ito pala nga naglawa si Aris sa Cancer. Ang unang set nga mapas mo kay ngano nito sila. Happy lang Diyos, correct, Ay, di ba nasa, Aray. Hello, good morning. Dahil sa Sound Kumbeles, happy morning. Ate Mika Dyson. Ate Emma Paggal, happy morning. Siyempre sa mga batchmate, dahil sa Sogod Southern Legends, dyan sa laga, happy morning ka natong tanan. Dito, correct, Hala, sige na ito na ilang bago ng bed. Sa gitna. Regine! 106.7 Marina News FM. Season na.
106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Hoy! Ay, unsa man ning tag-iyas kumpanya nga karon naman ni mata. Ano yung buya-buya lang. Oh, di ba? Dala. Oh. Wow, sosyal. Oh, sosyal man ni mata. Oh. Mga ayun ni kay palaino, mga palaino man ni diri oy, di ba? Oh. Oy, tinob na naman mga mula na Sir Lando, na mo silingan ba Sir Lando, mula bisag walay kwarta. Oh. Pero ining uli hubog lagi Sir Lando, hubog lagi. Kuya Juan, oh, di ba? Oh, sa to mga estudyante diha, o magtagay ta ha, dili sa tami eskwela. Asaram na eskwela, basta mao man natagtagay, joke lang. Oy, joke lang, eskwela ha. Storya lang to, mutuopas mo, di ba? O, siyempre, o, di ba? Ana. Ang atong second set sa ito kaparang adlaw. A few moments later. O, tinuod na ha. Nga, dili tanang naghugot, dili tanang nagkuhan diha, naghuot ang dughan. Dili tanang nga naghugot diha, dili tanang naguol, humuhugot sa makuan. Dili tanan naghugot ang may pinagdaanan ha. O ano sa magulanon, distress, dili na sa nga naay pinagdaanan. Ang uban diha abnormal lang jud, abnormal lang jud ang uban diha. Ayaw ako bayot na sa ako. Hoy Leo. Hoy Leo kanang you will finally decide karon to face your fears. Wow, face your fears. Imong naong pangit. Imong naong daw pangit, Leo, di ba? Kaya man magka-change karon sa imong attitudes towards life. Wow. So imong gumakaron. Learn to keep intact karon sa imong charm, sa imong relationship karon. Even with the passing of time, wabong ka magka-Leo. Kaya this can only be carried away through love and dedication. Wabungga. Para sa imong karga karon. O don't let ayo ito ka ng insecurity karon may makaapekta sa imong gibati karon it comes to facing new and challenging project karon para wala problema sa imong trabaho karon Leo. Ayon na ka insecure. Ginawa ko mabuang ko bayot oy. Insecure man ka nga dako lang kang sweldo permanent man kay garap po ka na sa di ba? Sa imong kayo ano try lang to find a balance to relax and responsibility karon Leo ha, or else you'll never succeed. Ha? So be responsible for your obligation lang. Wow, bongga. Uy, sa uban nga mga Leo ha. O katong Leo nga katong mga Leo nga kaslon karong adlaw ha. Karong adlaw no kaslon karong adlaw katong mga Leo ha. Apan ugma imo lang bulagan. Imong bulagan og biyaan ka sa imong bana. Batay ha, og biyaan ka sa imong bana. Kay diha niya masayre nga bayot ka di ay. Oy, Virgo. Oy, Virgo, you need to make decision na for your future at work or adlaw. Labi na manghimo ka desisyon. Remember ang imong values. Remember your values para wala kay mga problema. Para sa imong gugma karon Virgo, imo makita ka you will see the end of the long-term relationship kanong adlaw. So think about the breakup and the best situation for both of you. Ay break up. Tapos gano'n, mag-uli lang yapon, pag sure daw, garapog ka. Para sa imong career, mo karon Virgo, na yung mga panahon karon, weather conditions karon, nga will have a severe impact karon sa imong abilidad, labi na to fulfill sa imong mga obligations. So bantay-bantay po ka, be cautious po ka, bantay-bantay po ka para wala problema. Para sa imong kayo karon,
Ayaw ito ka lang, don't let idleness, the idleness, loveliness, cleanliness, ano sa apela, and irresponsibility. Di ka, mo na yung makapakgang, makaruin every chance of success you have in life. Dapat ikaw karon, Virgo, no, you have to grow up. Grow up. Edad, o imong height, dapat mag-level na, grow up. Uy, katong mga Virgo karon na. Katong ubang Virgo, maswerte pa lang ubang Virgo karong adlaw. Madawat ka sa imong gi-applyan nga trabaho. Okay naman ang sweldo, taas og sweldo. Maayo ang benepisyo, di ba? So, maglipay ka. Hoy, maglipay ka, Virgo, sa imong bag-o nga trabaho. Di ba, bongga? Isip, embalmer sa usa ka punerarya. Oy, kinoko, libra ka mo. Medyo ikaw, libra mo na ganahan kag mga dula karon, extreme sports karon. And now it is the time to get some information about and to start one of them. Wabungga, take a little time lang for yourself. Wabungga man ka. Para sa imong gumakaroon libra, it will require some work lang, but you'll finally put up misery of a meaningless relationship to an end. So nakay kung magkaroon imo dyan ng imo nang end kay murag dili maayo. Hot de. Og dili maayo de stop it and look for a new para walay problema. Para sa imong kung naman lagi na may kasakit, mga pag-antos manusad, ay ilisi oy kay sa problema. Para sa imong ka-character man karon. Imong gi-feel nimo karon ang kabug-aton karon, the weight nasa imong abaga, the weight on your shoulder karon. So you'll have to rest and efforts you will finally pay off. Palay lang ka kung sabi kabug-aton karon, kakapoy karon. Pag-leave na lang, kung na bitaw 2 days. 1 day na lang, Friday. Mauna kay ito pag holiday, laglaag manggugay kapoy kayo. Para sa imong kayuhan karon, Libra, imo makita karon unsa jud ka importante, how important imbalance in your life. So your work karon is everything you ever wanted. Pero gusto you don't want to share your success with your loved ones. Mga dili maayo. Dapat yung share para wala yung problema. Nana na siya. Libra. Uy, katong Libra nga ba katong Libra, no? Libra? Na ubang Libra karong adlaw nga magulano ka karong adlaw. Humani mo madawat ang kamatuoran. Di ba? Wow, bungga. Ala bantay ka Libra, ubang Libra ha. Magulano karong adlaw. Humani mo madawat ang kamatuoran. Nga pangit jud ang imong naon. Siyempre, napoy uban, swerte po ka. Sa samang bahin, swerte po ka sa imong boyfriend karon nga. Magka-boyfriend ka og adunahan. Di ba? Wow, sure, di ba? At balag pangit, basta magka-boyfriend kag adunahan, di ba? So, kining maong adunahan, mahilig mo patay og taong pangit. Scorpio. Scorpio mangita kag tabag karon, you need help or refuge in your loved ones gonna love us. So ayo lang ka ikadlok, ay kaulaw. Don't be afraid of talking about your feelings para walay problema. Para sa imong gugma nimo karon, you will find out about your events sa imong partner's life karon. Remember nga, we all have a past, di ba? Na mga events karon remember natay mga pangagi. Manang imo pa daw. Imo nang gidawat karon, imo na gara pug ka kuyawan tani mo Scorpio oy. Para sa imong karakter mo karon. Divide and conquer. Wow. Kay maunay mo the only way pamagi nga for you to cover as much as you can. Make some plans lang para walay problema. Para sa imong kayuhan karon ni Scorpio, no? Don't let constant and irrational fears karon maunay makapakgang, makadestroy sa imong confidence, sa imong pagsalig. Dapat atubangon dyan nimo ang imong kadlok. Face your fears or else maunay mag-control sa imong kinabuhi.
Okay ni katong uban katong uban nga Scorpio. Dunay mo dool ni mga tao karon nga matinabangon. Kay mulansa sa mga konsihal. Okay, tabangan kaniya paglaba. Sa imong pagplancha. Tabangan po ka pagplansa sa imong mga kasi labas sa imong balingon. Kung magpadayon kini, isa lang ang inyong buhaton. Magpa-check up mo sa mental hospital. Ano ba buang kumayot? So mao na ang atong second set sa atong kapalaran karong adlaw, di ba? Si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio, ang ikaduhang set nga mapas mo kay nganong una-una mong tuo, di ba? Oy, tinuod ni siya, no? Tinuod ni siya. Tinuod ni siya nga ayaw dyan palabi, siya, Bitaw, ana mo dyan akong karo nga, diretso ko palabi og inom. Pero wala namang masama, Wala pong masama sa pag-iinom. Wala pong masama, Basta ayaw lang ng ginagmay, basta wag lang konti. Marami talaga. Mas marami. Diba? Yala. Alas 11, dali, aras oras, uy. Kaon na po ta mga sus. Iyay na sa southern nun. Mabuang ko ba yun? Siya alala ko ito rin lamba. Mother Elsa, sunan na to niya. Sa Friends Lechon Fast Food, na tayo mga lechon packages, na tayo mga belly packages, night catering. Pwede lang ang 0936-404-0314, diba? Una po yung makinilo nga lechon na sa Friends Lechon Fast Food na sa Estrada, Tituan. Wow, basta Friends Lechon. Tilawi lang. Wala. Syagit ako mga anak. Regine. Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, bulaga. Wala may nagrekao no itong mga soke diya. Diyan na sa kaiyay. Sa kaiyay, sa karinderya na sa Southern. Wala mga sulong ng mga soke, mga estudyante. May estudyante na ito diya sa fishes na diyan. Mga onde. Wow, pagkalindo. Hello sir, good morning. Ingon si Vladimir na naminaw na sila diya sa Malaguta. Happy morning kanatong tanan. Regards daw sir, ingon si Allen. Wow, rebound ko. Kuya Juan, happy lang. Manang usay po sa kinabuhi, no? So, na po usay nga, need yun na to nga magpalayo ta. Need yun na to nga magpalayo ta. Samot nag-fail na to nga sugoon na po ta, magpalayo dyan ta. Diba? Og man na pa ning uban, gala mo maut lang tayong gara pulmuhan, diba? Sa ato kinabuhi po, no, imagine ka, no, kanang usay ka, imagine ba nga walking with someone ba? Naglako-lakaw ba, nakaykuyog ba, imagine ka walking with someone at night, no, nindot yung kayo. Ako, dito ko ka-walking, gabisklita magugko. Hindi yun na dito. Di ka imagine ka nga walking with someone at night. Maglakaw mo, maglakaw mo sa dalan ba? Kunya, kamurang duwa dyan. Moingon dahil sa kalit nga. Moingon sa kalit nga. Moingon sa kalit ni mo ba nga? Dili mong kugipatay. Mabuang ko bayot na magkuyog mo duha ba? Na mo sa kalabihan duha ba? Diri na ba kung gipatay?
Kung dalo ginabuang ko bayot. Og sabihan na natong third A set. few Sa atong moments later. kapalaran karong adlaw, di ba na sa Mabuang ko ano, mabuang ko sa nang kuyo-kuyo mong duha ba sa holding hands pa jud mo. Holding hands pa jud mo sa akbay-akbay pa jud. Gihungong pa jud. Ginoo ko mabuang ko bayot. Oh, gihungong nimo nga dili biya ko gipatay. Bala dagan ka, oy, dagan ka, oy, dagan, oy, bala, oy, mabuang ko. Bala, oh. Oh, dili ba, Secretarios, no? Secretarios sa mga sitwasyon karon Secretarios, so with your partner nga made you think about ending the relation. Wow. Pero ikaw, you're not really a quitter. So you have to face a challenge. So a challenge on imo Secretarios, ha? Para sa imo gumakaroon, be more supportive lang sa imo partner's job. Oh, so not walk away from the aspect of partner's life. Okay mo na, ikaw po be as helpful as you can para wala problema. Para sa imong character mo karon, stop your constant discussing with your employer karon and be smarter karon ano Secretarios. So don't provide a reason for them to fire you. What? Di nag-fire ni mo, di ato na po ka sa Bureau of Fire Protection, bang tubig. Ayaw ba? Ayaw call, bata pa ko call. Para sa imong wala sa kayuan karon, try lang to find your own path. Di ba? Patricia Manero. Don't be subject to someone else's actions lang. Kaya they will take your problems as seriously as you would. Wow, bungga ha? So kanang uban nga Secretarios karon no? Magbantay ka sa kabayot ha? What? Nga kuno ay makeup artist na siya. Bantay dito ka Secretarios ha? May bayot ya. Wala bayot dito. So, kung ang imong kontakon ang bayot alang sa pag-makeup o kasal, birthday o uban pa, mo balibad na siya. Kung ayaw jud na Kaya ang iyang specialization niya, mo makeup lang og patay. Ay, kiling. Capricorn. Capricorn na medyo siya, bantay-bantay karong adlaw and reserve lang jud. Okay, you'll be hanging by trade at work karong adlaw. So many will expect you to fail or falter. Wabong ka. What? Sabotage karon, Ginoo ko. Pati mo kumakaron. Kung mag-deal kag mga extreme sitwasyon karon, you'll find a completely different side of your partner karon na ikaw you didn't know about it. Wabong ka. Make the most of it lang para wala problema. Para sa mong karon, you'll find yourself giving more than you can. So, bad for you. So, and decreases your performance at work. Ayun lang, John. Hindi naman ko sa Pinoy, Ginoo ko. Diba? Sa Pilipinas, sa gawa sa nason. Ninot ka trabaho, increase ang sweldo. Diba? Pilipinas, kugihan ka, additional trabaho, kuyawan. Para sa mga kano Capricorn, no? Don't start activities just expecting others' approval. Ayaw jud ha. So your actions cannot satisfy everyone. Wow, bongga. O kalang uban ng Capricorn karon. Hoy, Ginoo ko. O karon adlaw nimo natawan karon. Wow, bongga man na siya di ba? Wow, bongga. What? Magsadya ka, maglipay pug ka. Uban sa mga pagkaon, wow, bongga man ka oy. So bongga ang imong birthday karon, no? Matagigala, silingan, oriente, muhatag og regalo. Kay silang tanan nasayod karon nga katapusang birthday na nimo. Ay kiling. Aquarius, kanang imong physical and intellectual strength karon will put on chest kanong adlaw ha. So everything will be okay karon but you will need to give 100% lang. Para sa imong gugma karon, good day po nimo try mga new things karon sa imong relasyon kanong adlaw in order to change your current routine. Wow, bongga. Para sa imong career karon, today maka-experience ka na mga chaos karon sa trabaho ha, trabahoan matag ka. So make sure you keep yourself away from misfortune. Wala problema. Para sa imong kaayuhan karon, don't miss the chance para mag-develop sa imong every aspect sa imong relasyon karon as much as you can. Kay you will achieve love and happiness this way. Wa bungga man ka o Aquarius. O katong uban nga Aquarius karon, maswerte ka sa gugma karong adlaw, Aquarius. Makit-ani mo ang imong soulmate.
Apan siya dili og dili gyud siya makita kanimo. O kay 24 sa katuig nga nag-anto sa pagkabuta. Oy, Pisces. Oy, congratulations. Be careful ka sa weather change karong adlaw ha. So make sure you take a coat with you. O, payong, init ulan na bantay-bantay na para wala o di ka magkasakit. Murag ako, ubosip on, di ba? O, sa imong gumakaroon, take care ha sa every mga detail karon during the day today. Kanang imong amazing charm will do the rest. Wow, bongga. Sa imong character mo karon, you will finally able to realize kanang mga acquisition karon you hope for. So, dedicate na to it completely karong adlaw. Wow, okay ra, bongga ang Pisces ha. O, sa imong ayuhan karon, don't let failure karon maapektar too much. Importante is you learn to deal with problems in the best possible way. Wow, bongga man ka. O, sa uban nga Pisces diha, maswerte ka sa ibok nimong kinabuhi karon no Pisces. O madawat ka sa pag-audition nimo sa Pilipinas Got Talent. Di ba? Or sa ikaw ang mahimong kauna-unahang mudaog sa Pinoy Got Talent. What? Pero tuwa sa Britain nimo on, Britain. Wala. Istorya lang, joke lang. Kabuan na to, mapas mo to ta. So, manaman na itong kapalagan ng adlaw, itong kapalaran sa tambal. O di siya pwede gamit itong tambal sa klase ng sakit. Bigisang Dr. Persist. Insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa itong horoscope, pakwak. O, di ba? Mapas mo ka, bisag busog ka. Hala, ko naman ito, nagilambay mo na, love yung pakpak ka na ganun. Hala, syagit na kaniod to na, Mother Earth tayo sa paniod to na ha? Kumaring Roxanne. Di sa mga sudan na to. Allah sa nag-Gloria's Canteen. Mandir man sensei. Happy lang. Syagit na. Pakpak ka na ganun. Regine. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Dapat kalamedyo kayo. Tidit. Okay. Halala na ito oras na kalimutan. Top 2012 by Uncle Ruben Fajardo. Wow, na heart to atong Papa Joms. So, ginawa atong hearing kanong adlaw. Wow. 643 o 432. Wow! Congratulations! Meron ka 10,000! Ay, gano'n yan ha. Gano'n ko rambo lang. So, salamat sa mong station manager. Wala ilang gwapito pugihan. Buutan matinabangon. Dr. Reyna Lentida. Hi! Siyempre, ang among broadcast technician si Mr. Ruben Cute Fajardo. Wow! Siyempre, manaminito pa rin pagkatawas kanginan at tigitik sa kanginan. Wala isa nung Bisaya, the one. Sa akong programa, Katupan, Pinig Malulapuan. Ang gitik-gitik pasiaw nilang Bisaya. Very much! Ilaw dyan na sa sikatan kusog ang estasyon. Ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Mua, chup. Minamanda, supsa, Minamanda, supsa, Mindanao, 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 Sahara, Mindanao.